Hala, ano naginuktok na sa bantoy? Iyay ka. Naluya na po ni ba kay wala ka dulag pisonet. Matay ni bataan ni maluya magdi ka dulag pisonet. Kami sa una kay maluya boy trabahoon. Eh radyo panahon ron. Tuon sa nako ni be. Etoy. Luya man lagi. So, yung maluya jo nga. Di mo kaadlaw na kung wala kang dulang pisonet. Mao na, kay pisonet na si muna huna. Kaya nga, nagminarbaho ko nga. Underage man ko. Kami man lagi sa una be kay bata pa may mangguna na mga ime. Aw, ka man. Lahi man ko. Kay kurtahan man may. Ay kurtahan. Duha ka adlaw may kawadula pisonet. Siyempre, gipalit mo nagbasikan ton. Katong panahon nga nag-roblox pa ko. Kadlaw na kumuli. Mao na ron, asa man imong kuya di ay? Naro sa balay. Wala ka kay ring toy. Imong kuya nakadaog lasto. Ha? Sure ba? Wala siya lingon lagi. Ikaw daw kadaog 20 mil, mutugan ba ka? Kuha to, Joy. Ano niya, manghatag di mo kuya. Di lang, di lagi. Yan nga lang, tuduan na nataka. Ang style na kupiti mo kuya. Pitik? Dili ba na badjo? Oh, bad good, pero imo naman ang kuya. Aw, dito no? Kasi makasabot ko si kuya nga. Ako sige kuhaan. Tara, Jo, sabay ko. Tara. Asa man mo kuya to eh? Tara, Jo. Natulog, tara. Hinaya, gusto ka maka. Uy, unsa na? Ay, sa man day? Kwarta. Isunit me. Grabe kipisunit bay. Upin time siguro na ba? Unsa pa? Pipe may pansit kanton nga naipan. Grabe sila silar man bay. Di mo pa sabay di ay. Sabay ka? Tara, sabay sa mo. Kay daggan mo kwarta. Tara ko. Ayo, lo. Ayo, lo. Ayo. Ay, Jam! Di man ko bangon! Ay, lo. Abri na bisinot mo dia. Oo dong, abri na lang. Mananag ginlo. Uy, timing na kayo dito. Tara. Nga pila man mo ka oras dong. Tay, open time tay nya. Luto ay basikan to na. Pili pupan. Uy, kinagam pa din yung kwarta dong. Sige na, sige na. Ano mi tay? Uy, ang damay ni mga bataan eh. Matuko rin lang na ilan si Lolo ay. Mani. Gantay lang mo ron ha. Ha? Kung maro mo, mas maro si tatay. Ito ng internet be. Kasi si Lolo, panit na wala. Dako biyo down. Wala ba hindi deliver yung tanong? Lo. Wang wifi. Hello. Lo. Terus tayo. Ay, yo. Uy, Ang wifi. naglataan nyo eh.